Pare. Oh, anang magtambay ta diri ba nya? Bilib ka kunin mo kay Si Ray-Ban na jud kay Ray-Ban. ito. Unsa may kanang mura ka kanang bukat kay katanawon ba? unsa inaan ng Ray-Ban Ano? pre nga? Dungan Matay ulo may adlaw pre o. Landong kayo nya. Dungan- Ray-Ban ka. Di maklaro pre. Di ang ako gud pagpadung na ko diri nga anam gusto mo sa jeep kay ron iksakas mo. Tumoy. Ay sus. Manilip pre ka manilip. Na mao Oh, yan ni ay. siya. Mag-Ray-Ban ano? Lano. Di man makita ni mo Di kay halata ang mata ba? matag maglilaw-lilaw. Gura ako pre. Lilaw. Di ko kasawa ng Ray-Ban pre kanang. Wa gi Ray-Ban kay maklaro binato mo sa tunga ba. Ya mailhan man ka. At tumisam tanaw. Ay pagbalata sad kay lingaw gamay May ba. tunay ray ba kay asa na ba sakpan ni mong tanaw diin ka target ug maayo. Depende sa noon. Wala ito yun, niya kay Live. nagbabayag galing ko sa atbang na magpinsil, di kay halata wa magananaw. Pero Oo. mata naradas ko agi. Pero mahalata gyapon. Siya lain may style kay way ray pan silip yung klaro. Ano ba na iya? Oh. Silip yun ya. Nya laway ka tuon laway diri ay. Ram Na mao mo ng buang. ya, murag ka ng sundao gito pinahap huping yung sagbot. Ako sila bantayan nimo. Ay. Nilawom lagi nimong mata li. Oh, Mo na Ilaw resulta na ka eh. nang wa kay to overnight ba? Saan ka? Natintal Oo, bita ka nang okay. siyempre ngitlit yung bugnaw kang palibot. Dili ang cellphone may hinungdan na kay Ang cellphone full kayo, full charge. Tintal kita. pala na lang nilaw basta nalay. Ano, Nung kung mata, lang nilaw mo inugan. Lawa mo kayo. Sabtar niyo ko kay may gugutam sa mo. sige kitingag tanaw ng Kuan kanana sa cellphone nga. Gamay kay TikTok nga. Kuan. Ano marami kay glawas ba niya? Ano kay gamay kay ginikosyo ba Di na siya pausa yung cellphone gina na yung mga UGs kunuhay mga. tibaw pala mo sa konsekreto dito. Tut lang. Ay siya bala shampoo dia. Kinahana. Ano na di abitag nga kuan kay ya silip-silip ano manur mo gini Ay, ya. matanaw mo problema gani sa na. Kunik ko si Messi nang maayo. Matanaw. Ano sa cellphone so mo tanaw. Bahak. Oo, sa mga cellphone ni tanaw ko. Diyan sa Bahak ko nakansi. ay. Diyan sa nakansi na Oh, ta. oy. Nag-iisip ko Ano na yung balik ito eh? si Udoy. Wa may nasakit dire. Wa may magpadang ba ron. Pwede wapay ko tambay rin. Wala nang open nga sakit eh. Paabot ako na masakit ba? Awa na yung sakit pre. Ano naman na Ayun, naayon so, sa Mahimsog na yung lawad eh. naayon naman yung gitambalan. Pagkasakit sa mo? Okay, mga blooming na gayam yun. Lain pa yato pre. Sumay nga nga. Naapre ka sa mong tambay dire ba kay lingaw biya kayo ba? Oo ba? Nindot kay. Standby ka diri kay. Nakay daghang benepisyo makuha. Nay binipit. Ikaw, May mga kuha ron. Pura na kumpanya eh. Obserbaran pa ka na mo. Mo ba? So sa 6 months Oo. kung maayo ka ma-regular na ka. Regular. Nagtambay na gyud. Hindi ka na tambay ka niyo god. Nana kay Oo. Lupik pa kumpanya. Kami chumay gali, yung balik kay sweldo na kato na pa koy matay no. Pagkuhay Ang kastambayan ako diri pagmiya. oh, gusto mo. Pero amo si baran gyud. ako ba? Paabot ako na yung mga sakit po kay. Wala na. One Ha? ay Sakit sakit wala na. na. Ako naman to kinalasan pasinti mo to. Last na kayo? Last to iya last. Oo. Ya himsog na garon. Oh, pwede na. Sobra pa. Pwede na Talaga gabi na exercise? Ano, 100 sabon? Ano ba? Gabi na exercise ay. Oh, lasbag hinaw nga eh. Nawang nawang di ba? Ugga na kayo. Ayo pwede po. Nam ginay pahinungod. Oo. Nanay lion Ay naman mo na kayo sa mga kamot diri ba? Pero di pesa kayo? Ano, pero ako ang mga butawa jukwa na. Tan ko pagkatao. Kana yung sakto gina pre. Nam sa lawas. Kay ilhan Oo. pa mo ka ng Ya, kuan kay ka kay. Ako butan sa ko pre. Ha? Ako lawas oh. Magyagpis man ka. Baru kuno pre? Oh, baro ko. Butan. Wa may sampot Ano pre. kay lubot lagi? Ayo, sa law. Ano yung lubot Na, pero aprali ni pa. Kios? Kios para libang. Ito? Ano man na? Ano man na? Sikag bit-bitan mo cellphone kada. Ako na hibawaan mo iba basta way sampot pre. Ako gayo daot ngig ko. So tiyan ta mo pre. Mato ko CR, mugda ko cellphone. Mao ni na kay. Ah. Di giday buwag. Oh, mo na kaingon. Kay bawo na ko usay suray mo cellphone. May tong musikag utong. Agi ko na pre. Sige sa tanaw. Wa karo yundang ko na diyan ako na. Mao din ano. Mo na kadadto ko sila. Nasi Crispin na to CR. Pirmi Ito ka. han na kada. Pirmi Ito ka. ba permisiyar? Baba ko.
Ano man eh? Oy, Ang tuhan Ano naman. may problema na ni pre? Ano maka... Bugat eh, yung malam. tignan. Uy, Bugat tignan. Mare. Ayo. Ano ka to? Tama ka ng bukat-bukat, di ba? Bugat tignan. Tuhanan eh. Lalim. Tama lang. Sige, Malaysia. O pag ganun pag-abot nyo, ngisog mo ka na yun. Wapay, Uy, agad. Nanay problema. wapay hilamos oh. Di mo lampos ka na no. Pagtanom ko. Ito ba ito may Tanong? sinta sa unahan Tanong? sa tuwa ba? Sa'y tanong. Lubi. Alube? Nya. Tanom ko lubi. Pagkinin ko sa buok. Ay, haya. Hindi ka no. Kinintos. Sila tanaw sa... Yung ba yun? Ay na lang. Ah, Daghan na to sa Ade, puton. pre, muta lang ko, pre. Kininto sa puto. Kung sa ingaan sa nang Tanong, may lubing kagupa. tukan, pre, sa soda ng ilaw ng lubing tukan, pre. Buwan. Buwan to. Parang maul na, pre. Ah, basta. Maul na yung istorya siguro. Haya, kinintos ang. Sa puto mga lima pila ka lubi niya. Oh, Di sa ba? inyo ang anak, kinintos. Sa kadlaw, kinintos kaya na rin lubi, kay sa upat puto. ka. Lubi, tanong. Dako na O sa puhol pala, ang soda ng ilaw na but-but. Dako na nektarya ha. Ano? Ako minaw na to. Sa gatos na dita. May ilaw na tinuod Lubi. pa. Sa gatos punuan. Punuan ba ka nang Ang natanong. turok ba? Oh. Nya ta kinintos. Sinintos. Ah, das Una-una. ano? Ya, haya eh. Sa puton. Sapo ta na nga. Sapot. Sapot pa ka na nga. Kwarta na, dako kayo ang kwarta. Kinsa may di sa puto na nga pagpaningil na mo sa mong kahago nga mingo man tagiya nga pamunga na las lubi ang bayad. Kay pa naman. Oo, lagi. Klaro. Kanon man 20 ka tuig ala. May pa ang tagi. Laro rin na. Sa tubay, kung tagi mo yung ugbok. Ang nagtanong mo, ay siguro bawa na lang. Perminti na siya. Mo di gisapot. Ay, Perminti na sa paltos. Sa ono ni. Wala may bugas balay. tang gaya mas. May gawa ka ni Kuyog. Ya, Muyog rin sa may ka. ginanong ko yung kami puli. Na. Ikaw. Ay, ugbok niya.